Mayang gabi ka natong tanan, mga igsuon ko sa Ginoo. Salamat sa Dios nga nagpadayon kamo diha sa pag subaybay nining atong tulumanon mao ang pagwali sa maayong balita sa kaluwasan. Usa ka higayon mga igsuon, nagdali kog lakaw kay diha ko'y giapas. Sa pagpadayon nako lakaw sa unahan, nalantawan nako nga dunay pita. Ug sa akong hunahuna, ako nang giandam nga pag-abot na ako nining lugara, ako kining likayan. Apan sa diha nako sa pita, naunsa ba nga imbis malikayan nako ang maong pita, natamakan hinuon nako. Naunsa ba? Nasayop ang akong pagkwenta sa akong lakang. Maingon usab niini ang atong mga kinabuhi. Ang lakaw sa atong kinabuhi, kinahanglan kwentahon nato ang tanan natong mga lakang. Karong gabi una, ang balaang kasulatan magatudlo ka nato og unsay bili sa pagkwenta sa maong kantidad sa lakang nato sa kinabuhi. Kinahanglan gyud nga ato kining tan-awon og sabton. Kay aron nga kita mahimong madaugon nining kinabuhi, at kinahanglan kwentahon nato ang atong mga lakang. Kung kini akong buhaton, unsa may akong maganansya? O kini akong pagahimuon, unsa may akong makuha? Labi na sa pagkinabuhi nato nga Kristohanon. Busa ablihon nato ang balang kasulatan sa Mateo 10, versikulo 34, og basahan nato ang mga bersikulo ngadto sa 42 mga igsoon. Nagaingon, ayaw kamo pagdahom nga mianhi ako sa pagdalag pag dinaitay dinhi sa yuta. Wala ako muanhi sa pagdalag pag dinaitay kundi espada. Kay miani ako sa pagpahimutang sa tao aron makigbingkil siya batok sa iyang amahan og sa anak nga babae, batok sa iyang inahan og sa binalay, batok sa iyang ugangang babae. Og ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan labaw pa kanako, dili takos kanako. Og ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae labaw pa kanako, dili takos kanako. Og ang wala magpas-an sa iyang krus og wala magsunod kanako, dili takos kanako. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi, kawagtangan hinuon niini. Apan ang magawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako, makakaplag ra niini. Ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. Og ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Ug ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong.
og bisan kinsa nga magahatag og bisan usa na lang ka kabo nga bugnang tubig aron ipainom sa usa niining mga gagmay tungod kay kini usa ka tinun-an sa pagkatinuod. Magaingon ako kaninyo, dili gayud siya kawad-an sa iyang balos. Mao kini ang pulong sa Dios, mga igsoon, og adto ta sa pag-ampo. Dalaygong Amahan, salamat nining matahom nga kagabion. Diha sa pagtuki sa imong pulong, hinaot pa nga kini makahatag kanamo og kalig-on sa among pagpanginabuhing Kristohanon. Labi na sa among pagpangalagad. Kay tungod mo kini ang imong dakong sugo. Nga kami mga lagad diha kanimo aron sa pagwali pagmantala sa imong balaang kasulatan aron pagkatawgon katong imong gihigugmang daan alang sa kaluwasan. Hinaot pa Lord, nga ikaw gyud mahimaya nining tanan. Di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So sa atong nabasa, ang pagkwenta sa atong mga lakang daw pagkwenta sa atong pagpanginabuhi isip nga mga Kristohanon o alagad ni Kristo. So atong saysayong karon labi na ang kinabuhing Kristohanon. Kitang tanan mga alagad ni Kristo. Mga nagkinabuhi kita pinasikad sa pulong sa Dios timanin mga igsoon. Kita nagkinabuhi pinasikad sa pulong sa Dios. Busa iwali sa atong mga ngabil ang pulong sa Dios. Kung dili ka makawali, ipabasa sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios nga makita sa tanang mga tao. Kay ang tao kasagaran dili maminaw sa wali sa pulong sa Dios apan kusog motutok sa atong mga kinabuhi. Angay nato ning timan-an mga Kristohanon. Ang tinuod Kristohanon mga alagad ni Kristo apan dili tanang alagad tinuod nga Kristohanon. Busa kinahanglan kwentahon nato ang atong kaugalingon. Tinuod ba kong Kristohanon? Duna ba ko'y kabubutong mga lagad kang Kristo? Kung duna, unsa may akong kwentahon sa pagpangalagad kaniya? Magwali ba o di ka ipakita sa kinabuhi ang ibanghilyo nga akong ginakuptan? So mga igsuon, karong gabi una, doon natay tulo ka punto aron sa pagpanginabuhi diha sa Ebanghelyo. Unsa may angay natong kwentahon niini? Unsa may makita nato bunga sa pagkwenta nato sa pagpanginabuhi sa Ebanghelyo? Primero mga igsuon, ang pagpanginabuhi sa Ebanghelyo muhimog panagbangi sa luyog-luyo nimo. Ang pagpanginabuhi sa Ebanghelyo muhimog panagbangi sa luyog-luyo nimo. Tanawa ang nag-ingon sa bersikulo 36. Og ang mga kaaway sa tao anaara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Dunag yun tay mga kaaway sa luyog-luyo nato sa atong paligid. Busa isip mga alagad kinahanglan andam ta. Andam sa unsa? Andam tang mubarog alang sa kamatuoran. Manay giingon sa bersikulo 34 maigsoon, ayaw kamo pagdahom nga miyani ako sa pagdalag, pagdinaitay dinhi sa yuta. Wala ako muani sa pagdalag, pagdinaitay kung dili espada hinuon. Busa kung mauna ang kabuton sa Ginoo kinahanglan andam tang mubarog alang sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran dili ni nagdala og pagdinaitay. Inay kining kamatuoran mao kini magdalag espada. Kung atong sabton unsa may buot pasabot ni ini nga wadi ay peace, inay mao hinuoy espada, unsa may buot pasabot nining pulungan, nining kamatuoran. Hebreo 4:12 nag-ingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab.
og modurot ngadto sa gitagbuan sa kalag og espiritu sa mga lutahan og sa mga kauyukan og mutugkad sa mga hunahuna og katuyuan sa kasing-kasing og sa panan-aw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunua ang tanang butang binuksan og dayag sa mga mata niya kang kinsa magahatag ra unya kitag husay. Ang kamatuoran na igsuon, kini gyud sama sa espada nga duhay suwab. Kini mutagos ngadto sa atong kauyukan, ablihan ang atong pagkadautan, ang atong pagkahugaw, ang sakiladan man, aron kini igawas. Igawas kini, subusa, dunay pakigbangi gyud. Dunay pakigbangi gyud kay tungod na may masuko, na ay dili mahigugma, mukunta gyud kanimo kay ang imong dala kamatuoran man. So mubarog tas kamatuoran kay tungod mao kini kinahanglan nga ang tawo gyud masabtan ang iyang pagkatinuod pagka makasasala aron kini igawas. Kay kung dili kini igawas magpabilang magngutngot niya sa iyang kaugalingon hangtod siya nga siya gyud dad-on sa kapildihan. Ikaduha, kay tungod muhimog pagkibagbangi luyog-luyon nimo ang ebanghelyo kinahanglan mo antos ta alang sa kamatuoran. Kinahanglan mo barog alang sa kamatuoran, kinahanglan mo antos alang sa kamatuoran. Versikulo 35-36 nagaingon ang Ginoong Hesukristo, kay mianhi ako sa pagpahimutang sa tao aron makigbingkil siya batok sa iyang amahan og sa anak nga babae, batok sa iyang inahan og sa binalay batok sa iyang ugangang babae og ang mga kaaway sa tao anara sa sulod sa iyang kaugalingong panimalay. Mga igsuon, kung ang taong naa nagkinabuhi sa kangitngit, ang iyang kasing-kasing nagatago, nagahilom, nagangutngot diha sa kangitngit, sa sala, unsa may buhaton na og makakita na og madayag na sa kamatuoran. Nagyud ang pakigbingkil og nagyud ang pakigbangi. Ang buot pang pasabot ni ini nga magpinatyanay kadtong mga pamilya, magdinautay, dili. Tinuod dunay pakigbingkil bisan sa sa atong kaugalingong panimalay nganuman antuso nato ni kay tungod alang-alang sa kamatuoran kay nagaingon ang Ginoo Kristo sa Juan 8:31-32 unya si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya kung pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an og kamo mahibalos kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyo kagawasan. Mga igsuon, ang kamatuoran mao ni timaan nga ikaw tinun-an. Ang kamatuoran mao kin timaan nga ikaw tagaan og kagawasan. Subusa usa makadawat og kagawasan ang mga tao gikan sa pagkaulipon sa sala kinanglan ablihan kini pinaagi sa suwab, pinablihan sa espada nga kinahanglan ikaw gid mo barog sa kamatuoran o moantos kamatuoran aron nga magpabiling madaogon ka og ang imong panimalay nagyod mahigawas sa mga pagkaulipon sa sala, mahigawas sa mga sayop nga pagtulun-an, mahigawas sa ilang mga tradisyon og sila nakahatag og kagawasan kang Kristo. Mao nay tinuod. So busa primero, ang pagpanginabuhi sa Ebanghelyo, muhimog panagbangi sa luyog-luyo nimo, labi na sa imong pamilya. Naigugma ka ba sa imong pamilya? Kung naigugma ka, mubarog kas kamatuoran og antusa ang kamatuoran nga masabtan nila aron sila namudangop gyud sa kagawasan. Ikaduha, maigsuon. Ang pagpanginabuhi sa Ebanghelyo muhangyog pasalig diha nimo. Kining kamatuoran sa Ebanghelyo muhangyo na og pasalig diha kanimo. Versikulo 37 ngadto 39 maigsuon nagaingon. Atong basahon. Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan labaw pa kanako. Dili takos kanako. Og ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae labaw pa kanako. Dili takos kanako. Og ang wala magpasan sa iyang krus og wala magsunod kanako dili takos kanako.
ang makakaplag sa iyang kinabuhi kawagtangan hinuon niini apan ang mga wagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako makakaplagrag niini. Unsa may but pasabot niini maigsuon? Kung mahigugma kuno ka sa imong amahan o inahan nga labaw pa kang Kristo, dili ta takos maigsuon. Nga naman, kasagaran kanato nga nahigugma ta sa atong anak, nahigugma ta sa atong isig katawo, nahigugma ta sa labi na sa atong ginikanan, di man ta mosulti og tinuod, di man nato isulti ang kamatuoran. Kay tingalig masuko sila o di gali tingalig bungkag-bungkag mo magkabingkil-bingkil mo nang likayan na lang nato, pasagdanan nato ang atong tinuuhan, basta kay wa tay gubot, sige lang. Apan kung paingon sa impyerno ang mga tao nga wa gyud kahibaw sa kamatuoran. Unsa may palabaw nimo? Ang imong gugma nga dili tinuod, ang gugma sa Dios mao na maghatag kagawasan og kinabuhing dayon didto sa kalangitan. So, kinahanglan gyud ato masabtan nga ang pagkinabuhi sa ebanghelyo muhangyog pasalig diha nimo. Ikaw mo gipasaligan sa ebanghelyo. Busa kinahanglan imong kwentahon o bana-banaon imong pagbati kang Kristo. Yan mo na primero, no? Kinahanglan bana-banaon nimo ang imong pagbati kang Kristo. Kinsa bay labaw? Labaw bang imong gugma kang Kristo o labaw ang imong gugma sa ginikanan nga imong pasagdan sa ilang kapildihan o mas labaw ang imong gugma kang Kristo nga isulting kamatuoran sa imong ginikanan aron sila maluwas? Kinahanglan labaw ang imong gugma kang Hesus sa tanan. Dili buot ipasabot wad-on ang imong gugma sa imong ginikanan, wad-on ang imong gugma sa imong igsuon, wad-on ang imong gugma sa imong mga isig katawo. Dili. Ang atong gugma sa atong ginikanan o gugma sa atong kaigsuonan sama sa kahayag sa flashlight. Kailangan mo flashlight, no? Imo nang ablihan. So, naagad, muhayag na ang flashlight. Apan, kung ang nagsiga nga flashlight, imong ibutang taliwala sa kahayag sa adlaw, makita pa ba ang kahayag sa flashlight? Dili na makita. Apan, nagsiga lang gihapon. Busa, kinahanglan nga labaw tang musubay sa kahayag ni Kristo kauban sa atong kahayag o gugma sa atong ginikanan o igsuon. So, dibot pasabot nga wad-on nato nga atong gugma sa inahan, apan kung ato kining ibutang taliwala sa gugma nato kang Kristo, dili na siya makita, apan nagpabilin ang atong gugma. So, mas labaw natong dad-on ang atong gugma sa ginikanan dito sa atong gugma sa atong Ginoo. Kay tungod, mao kana ang ilang kaluwasan. So busa, sa pagpanginabuhi nato sa ebanghelyo, mangayo muhangyo nig pasalig da kanimo. Pasalig nga unsa? Imog yung banabanaon nga labaw ang imong pagbating gugma kang Kristo. Ikaduha, isurrender imong kinabuhi kang Kristo. Imog yun ang isurrender. Tanawa sa versikulo 39, 38 ngadto 39. Nagingon may igsoon. Og ang wala magapas-an sa iyang krus og wala magsunod kanako dili takos kanako. Tanawa? Kung wa ko nakamagpas-an sa krus ni Kristo og wa ka magsunod kaniya, dili kita takos. 39. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi kawagtangan hinuon. Kung ikaw naning kamuta nga mabuhi ta sa atong kagalingon, mingon ang Ginoo kawagtangan hinuon ni. Apan ang magawagtang sa iyong kinabuhi tungod kanako, tungod kang Kristo, makakaplagra ni ining tinuod nga kinabuhi. Primero, sa pagpasaan sa krus. Kang kinsang krus ba atong pagapasanon? Dili atong kaugalingong krus sama sa pagtulunan karon nga maingon ta nga ang ato galing anak mga maldito, maingon ta nga mao na imong krus, Brad. Mao na imong cross, sis. Dili na mao ang cross nga gipapas-an ni Kristo kanato. Kang kisang cross ni Kristo. Unsa may cross ni Kristo?
kamatayan ni Kristo alang sa kaluwasan sa mga makasasala. So ang krus nato nga atong pasaanon mao ang mayong balita nga si Kristo namatay na alang sa makakasala o kinsa katong mosalig ug no kaniya kini sila maluwas. So busa atong pasaanon ning krusa aron dad-on nato sa atong isigkatawo. Kining pagpasaan nato sa krus ni Kristo nagyud ang atong kasakit. Nga naman na ang mga pagtamay, na ang pagkabahin-bahin sa atong pamilya, na ang pagkabinggil-binggil, ang pagbangi, nagyud ang kasakit apan ang tuso nato alang sa pagsunod kang Hesus. Kaya ang lakaw ni Kristo sa iyang kinabuhi ngadto kamatayon alang sa kaluwasan sa makasasala. Mausab ang atong pagpas-an ni ining krus ni Kristo kinahanglan alang sa kaluwasan sa atong mga hinigugma. O na muli kay galita, no? Atong likayan kay tingalig madaot ta sa atong daghang taga kontra nagaingon ng Ginoo kadtong mag-preserve sa iyang kaugalingong kinabuhi sino nang mawagtang nga kinabuhi. So dili nato tagaan og importansya ang atong kaugalingon kundi atong sundon nga ang mga tawo makakaplag diha sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa atong pagsunod kaniya. So busa maigsuon ang pagpanginabuhi sa ebanghelyo muhangyog pasalig diha kanimo nga ang Ginoo labaw ang atong paghigugma kaniya o ang atong kinabuhi isurinder diha sa pagsunod kang Kristo aron kadtong mga tawo mamaluwas. Mamaluwas gyud. So ambot pasabot aron kita mahimong takos kang Kristo mupas antag kalisod alang sa pagpangalagad kaniya. Unsa pagpapangalagad mao ang pagwali sa maayong balita o digali mao ang pagkinabuhi sa maayong balita aron makita sa mga tao. Matthew chapter 5 verse 16, let your light shine before men. Pasagdi ang inyong kahayag makita sa mga taong nas kangitngit aron sila maantigong mo himaya diha sa atong Dios. O kinahanglan mutalikod ta sa atong kaugalingong interes alang sa pagpangalagad kang Kristo Jesus sa kaluwasan sa mga taong anaa sa kangitngit. Sumana nagsuon pagkwenta sa kantidad sa atong pagpangalagad. Primero, kinahanglan pa manginabuhi ta sa ebanghelyo kay tungod mohimo nig panagbangi luyog-luyo nimo. Ikaduha, pagpanginabuhi sa ebanghelyo muhangyog pasalig diha kanimo. Og ikatulo, ang pagpanginabuhi sa ebanghelyo mo hanyog ganti, no? Mohangyog ganti sa uban pinaagi nimo. Makadawat og reward ang uban pinaagi nimo. Bersikulo 40 ngadto 42. Ang magadawat kaninyo, nagadawat kanako. Og ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. Og ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. Og bisan kinsa nga magahatag og bisan usa na lamang kabo nga bugnang tubig aron ipainom sa usa ni ining mga gagmayng tungod kang kini kay kini usa ka tinun-an sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo dili gayud siya kawad-an sa iyang balos. Makita nato magsuon nga kung kita diha mga lagad pinaagi sa pagpanginabuhi o pagwali sa mayong balita o ebanghelyo, magsuon kini muhangyo og ganti sa uban pinaagi nimo. Magbenepisyo ang mga tao tungod sa imong pag-antos, tungod sa imong pagbarog sa kamaturan. Busa ikaw mahimong primero
usa ka tinugyanan alang kang Kristo. Tinugyanan ka. Nag-iingon din sa versikulo 40, ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. O ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. So ikaw, gihimong tinugyanan alang kang Kristo. Ikaw mao ang instrumento ni Kristo nga sa imong pagwali o sa imong pagpanginabuhi nga hayag nga ikaw magtotoo, ang mga tao makadawat kanimo sa imong pagwali, sa imong pagkinabuhi. Ug maingon si Kristo, kadtong nagadawat kaninyo, kinsay gidawat? Si Kristo. Ug nadawat nila si Kristo, kinsa pay pakapin? Magadawat sila sa amahan, maigsuon, pagkanindot. Ang kinahanglan gyud mo barutos ka matuoran, moantos ka matuoran aron ang mga katawhan, mga tao magbenepisyo diha sa imong ministeryo. Kay tungod ikaw tinugyanan alang kang Kristo. Dili lamang tinugyanan, kundi ikaw tinubdan sa panalangin alang sa uban. Unsa man tinubdan? Tubod. Usa ka atabay. Nagali usa ka atabay sa usa ka baryo, tibok baryo gyud makainom og bugnaw nga tubig, tamis nga tubig. Mausab ikaw gihimong tinubdan sa panalangin alang sa uban kay tungod ikaw nagwali sa mayong balita o di gali nagkinabuhi sa mayong balita. Sumbusa ikaw tinubdan sa panalangin. Tanaw gyud sa paglarawan ni Kristo bersikulo 41 o 42. Nagingon ang 41, ang magadawat sa propeta, ikaw, usa ka propeta. Nga naman, magwawali ka man. Ikaw mo may nag-share. Ikaw may nagdayag. Ikaw may nagwali sa hinay-hinay. So, propeta. Busa nagingon ang magadawat sa propeta. Tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. O unsay giwali sa propeta, maupoy madawat niya itong giwalihan. O ang magadawat sa taong matarong, gimatarong ka ni Kristo. So busa ko ikaw matarong nagwali sa imong balita, tungod kay kini usa ka taong matarong magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. Kadto po mga taong nakadawat nimo sa imong pagwali, sila pod mamatarong pinagi sa gahom sa Dios. Bersikulo 42, og bisan kinsa nga magahatag og bisan usa lang kakabo nga bugnaw tubig aron ipainom sa usa niining mga gagmayng tungod kini usa ka tinun-an, gamay ka ng tao, dili ka hambog, maigsuon. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, dili gayud siya kawad-an sa iyang balos. Wow, pagkaanindot, maigsuon. Kinahanglan gyud nga naa gyud ta magmantala o magkinabuhi sa ebanghelyo kay ang pagpanginabuhi sa ebanghelyo muhangyog ganti sa uban pinaagi nimo. Kay tungod ikaw tinugyanan o ikaw tinubdan sa panalangin alang sa uban. So, timan kung ikaw naadihan nagwali o di gali nagkinabuhi niining ebanghelyo, usa ka ka propeta. Ikaw mao ang ngabil ni Kristo. Ikaduha, usa ka kamatarong. Nga gimatarong ni Kristo ag ang pagkamatarong ni Kristo mao imong gisulob. Ikatulo, usa ka kagamay taong tinun-an ni Kristo. Alagad ka ni Kristo. Alagad ka ba ni Kristo? Kung alagad ka, nagyod, di gyud ka kawad-an diha sa maong balos. Daghan gyud nga maigsuon ang magbenepisyo sa imong pagministeryo. Busa, kwintaha gyud. Kwintaha gyud ang kantidad sa imong pagpanginabuhi. Kwintaha ang imong mga lakaw. So busa maigsuon, ang ako lang hangyo kaninyo. Undanga na ang imong paglikay. Undanga ang imong paglikay sa panagbangi nga moabot gikan sa ebanghelyo kay tungod natural kini.
kinanglang gyud mo barog kas kamatuoran, muantos ka aron musibaw ang kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y makahatag kagawasan niadtong imong giantusan. Kay tungod ikaw usab dakong alantuson niadtong mga taong nagwali kanimo. Pila ka tuig usa ka makadawat sa kamatuoran. So undangan na ang imong paglikay sa pagmantala sa mayong balita. Ayaw pagsulti nga sama ka ni Enoch nga bisag wa ka mada sa langit, okay lang. Dili na maoybot pasabot. Apan si Enoch kung atong tan-awon, bisan pa ang mga tao nito tig-a sa kasing-kasing, way mo salig kaniya apan nagpabilin siya. Nagpabilin siyang matarong o matinud-anon sa iyang ministeryo bisan og wa siya nakabig. Mao na nga siya gilalin sa Dios kay tungod sa iyang pagkamatinud-anon. Dili na mo'y atong gamiton nga kining rason nga bisag wa tay mada sa no, aron nga di ka na namuglihok, maningkamot ka. Kinahanglan mo barog ka sa kamatuoran, antusan ng kamatuoran aron mga tao matagaan og kagawasan. Ikaduha, bana-banaa ang imong pagbati kang Kristo. Tinuod ka ba gyud na higugma kaniya? Unsa may labaw nimo? Labaw nimo ang maghigda-higda sa balay, labaw nimo ang magpakaon sa imong mga mananap, labaw nimo ang nasa sugalan, labaw nimo ang makipaghugoy-hugoy sa mga tao. Kinahanglan ang gugma ni Kristo kay kung kini imong gikuptan, kini maoy imong iwaling ngadto sa katawhan, dawaton ka apan ang gidawat nila si Kristo. Og nadawat nila si Kristo, nadawat usab nila ang Amahan. So bana-banaa ang imong pagbati kang Kristo. Ikatulo, dawata ang imong papel. Dawata ang imong katungdanan sa katubsaan ng plano sa Dios. Instrumento ka. Daw usa ka propeta. Daw usa ka matarong. Apan daw usa ka kagamay nga tinun-an apan naagyo diha sa pagkamatinud-anon sa maong ministeryo. Subusa maunay pagkwenta sa kantidad sa atong pag-ebanghelyo. Mag-ampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo sa imong pulong nga namo ay nakahatag namo og kalamdag sa among pagsabot nga pagkabililhon gayod sa imong kasing-kasing ug sa imong kabubuton nga ang imong mga alagad nga tinuod, mga lagad gyud kay tungod tinuod nga Kristohanon. Lord, hinaot pa, madili mi mo rason sa among kagalingon, kundi kami, Lord, mamuhunan gyud og among kinabuhi aron makakaplag og mga kinabuhing sa ubang tao ug sila usab makakaplag og kaluwasan kang Kristo. Salamat Lord mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.